ba? Mo na ni bag-o na mo ube. Uy. Wow, kanindot. Na. Sada kayo kay pagbukhad. Kutson ni siya kutson. Ang kutson. Okay. Ipa. Ini siya habog de kayo. Mura siya Wala, mura magkuyawan ta ni Bibi diri lang. Mura man siya magbong. Ay, paano na siya? Inana siya pag sofa siya. Grabe buga. Buga ade mo de na pati bugata. Inana siya pag bed. Mo na siya. Ay, nakuha din siya. Dakuha oy. Ito din no. Tama dito ganyan. Nakuha din kayo. Ito din. Ang katong walang spring na siya likod. Oo. Bay, tabagi bay. Ito pa dada. Hubuan na yung muntiin. Ano kung tiin? Hubuan gani na sinilas. Nakita bakal? Aman to mga bakal. Wala, may bakal yan si Lalo. Nas lalong? Totoo nga to. Ano dito? Hindi na ito po. Ano ito? Grabe, yung sa Ay na nakuhaan niyo ng silupin. Ay na ade na. Ay na nakuhaan ng silupin hapin-hapin. Oh, mo na di sa likod. Pwede siya himuong bangko. Ano ito si bakal? Aw. Hapin unta na lang. Iya, pwede yun. Tingin mo rin. Malaban eh, di na? Wow, bukhad na. Nani? Bukhad na ang higdaanan. Facebook pa dito. Mo lang ito lang butang ilagyan nila ko bahalag dili ko siya mapilit lang. Naam din ay teacher, no? Sige, isbog. Panday isbog ta. Ano gawin ko? Pag-ibig lang. Okay. Lah. Sabi ko ang kuhan. Ang itong pasol. Balik. Balik pa. Sige. Sus mo din ang petimbog ata. Yung nakatabang, hindi mo tiin. Mo nay kantidad og 14,000. Kantidad og 14,000. Ayun kami. Anak na siya. Murag dala unlan. Mapuno gid siya ko ano ay ispo pa ni dito pag mahiloan. Saan ka rin din? Nga to ang bangko. Ispo lang na ito. So pa gani. Eh, kuhan. Ay, hindi ka buntag na. Sofa siya. Ay grabe. Wala. Oh. Pwede ay. Ito kaya. Ito kaayo. Ay. Sige, dahil sa lang nakabidyo pa. Ay, di ko kaya po. Oh, mo ni plaster na oh, lami kayo. Ay, gari ka. Wala siya sa... Lami kay lingkuran kay. Diba? Pero wala yata nang apil tong bakal-bakal niya eh. Ay, Na siya oh. Mo ni ilang bag-ong balay. Ito lang dito, be. Olo. Lahira siya ko. Wow kayo. Bye. Sabay-sabay Thank you tayong for mga ngarap, Mama. watching. Sabay-sabay daw kaming mga ngarap nito.